Ang buotan nga bata kinalay binangga. Yeah! Hello, mga bata! Kumusta kamo tanan? Oy, mauna na ako giingon ninyo. Wish ko sa Pasko, mama ko. Og sa tanang mga namati nato karon, kumusta kamo tanan? Labi na gyud sa atong mga kaigsuonan sa Kabisayan ug Mindanao, sa tanan tong mga kaigsuonan nga nasa kabukiran nga tinuod nga manlalaban sa demokrasya. Kumusta kamo tanan diha? Merry Christmas kanatong tanan ninyo diha. Sa tanang mga namati nato karon, Merry Christmas. Labi na gyud sa mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nabuhat siyang Big Yield Foliar Fertilizer. Kumusta ka diha? Kap ka nang hindi mo sa Eagle Chem, mao na the best nga fertilizer para sa atong mga tanuman. Okay? Sa tanang mga namati niya, sumpay sa akong aso ninyo. Ay, dili sumpay, bag-o ni akong aso ninyo. Una ning adlaw sa akong aso ninyo nga naguluhan. Wish ko sa Pasko, mama ko. Mao na. Wish ko sa Pasko, mama ko. Okay? Abi ko ninyo, mga bata, dunay batang babae nga mituo lang gihapon ni Santa Claus. Kay karon ang mga bata ron, tagsa na lang kayo mo tuo og Santa Claus. Tagsa na lang kayo mo tuo o ambot og ngano, ha? Tungod siguro anang mga dagnaan na sila, ang ilang focus karon mao na ang mga cellphone. Og unsa pa niya, TV ug uban pa na niya, radyo, labi na gyud mga bata sa kabukiran nga namati radyo, di na gyud kayo motuo og Santa Claus. Ambot lang ha, motuo mag Santa Claus, Santa Claus mo gani. Kuan, pero ato ah, Santa Claus ni siya sa atong Binisaya. Unya, dunay usa ka bata nga ang wish taon niya taon, ang iyang gipangayo nga ibalik kaniya ang dugay na niyang inahan, nga dugay na taong namatay. Ako, kay imposible ani gipangayo ni Clara oy. Clara maoy nga nining ato bida. Luoy taon kani siya kay dinawdaog in taon sa ikaduha niyang inahan. Labi na gyud sa iyang anak nini nga babay. Kini si Clara buutan og mapinanggaon og mumahal sa isig katawo. Maminha unsa na mamihanahalahan dun. Abot sa pagsulti na. Kanang mga kamao mo mahal sa iyang isig katawo. Okay, nga mapinanggaon. Ilabi na gyud nga og mularga taon ang iyang amahan, mga bata, mga kasama sa laing nasod, daog-daogon tayo taon kay ni Clara sa iyahang igsuon sa lain niyang inahan. Okay, mga bata, mga kasama, karon akong buksan ang anib sa una kong asoy ninyo ning simanauna nga naguluhan. Wish ko sa Pasko, mama ko. Dinhi! Anak, Clara, malarga na ko ha. Apa, ayaw lang pagbiya. Kinahanglan, anak, nga mabalik ko. Pero sa Christmas mabalik ko. Promise, kauban ko ninyo. Niya, niyon tita ni mo. Niyon tita Sabel, kay Pasko niya ako. Oh, bitaw, Clara. Basta ayaw ka bala ka. Mubalik na si Papa nimo. Oh, okay, honey. Mag-ambing ka dito sa Chicago, ha? Oh, han. O, kamo sa na, aming diha. Ang mga bata, ay pasag diha. Of course, honey. Ako ni bahala nilang Clara o Clarice. Ah, sige, tulog ko. Bye ninyo. Clara, Clarice, I love you. Bye, Papa. Don't forget what I told you, ha? My new walking doll and my shoes, my dress, my toys, and Clarice, enough na. Ah, sige. Isabel, bye. Bye, darling. Mwah. Papa! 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 Hoy! Ikaw ba? Ganina ka pa yung alingugog kaayop mo! Ha? Agay kita! Kabahan ni mo, oy! Soda! Makalagot sa kada! Eh, kaayo, hilak-hilak. Sod na! Pagdali! Tamparusod ti karon! Mama, I want to buy ice cream and cake. Okay, anak. Let's go. Mamalita. Hoy! Oh, tita, Nga naman ka? Nga na naglingkod-lingkod ka diha sa sofa? Nagbuhat ko sa akong assignment, tita. Unsa? Nagbuhat og assignment? Uy, tabang itong katabang dito sa kusina kay gutom na. Oh. Dili ka prinsesa dinhi ha? Busa ayaw paglingkod-lingkod ha. Trabaho! Pwiset ka na! Barog dayon diha ba? Barog diha! Agay, nasakitan ko, tita. Lihok na tayo dito! Inday! Ay! Ma'am Sabel! Nga na bang waman nimo patabangas kusina? Aron nga makakaon na mi si Clarice? Ay, kukuan, ay, nagbuhat pa man gud na si assignment, ma'am. Ay! Aton ta ka! Unya na ng assignment kay gutom na mi! Ay, oo, Ma'am Sabel! Inday Clara, dali na, Inday Clara. Mga bogo! Magdali mo duha, ha? Ay, oh, ma'am! Tigre! Goodness, ma'am, no? Ate Daria. Ay, ako ba ya? Lami! Di ba kay Elias ining bayad, Clara? Ay, pero samot ka makaluluoy ug biyaan ka dinhi. Ate Daria. Mga tigre kay batasan, ay! Gidaw-daw ka lang nila. Ah, lami agayong isumbong sa imong amahan, ay! Pero mahadlok na sad ko, ay! Kay patyon unya ko! Dili niya ko katila og langit, ay nako! Ha? Ay, wala inday, ay! Ay, kalintikat akong gisulti. Dali, dali, dali. Ikaw na erin sa mga plato, ha? Ug iman sa kutsara, ug tinidor. Ako lang ang magsukat og sudan ug kan-an. Okay, Clarice. Let's eat na. Yes, Mama. Hoy, nganong naman ka diha lingkod? Ha? Mama, nasa uban nato og kaon oh. Dili ba ko ganahan? Hoy, Clara. Kunwa lagi si Papa nimo, ayaw og kaon uban namo. Gahiag gid mo, oy. Pasaylo ako, tita. Awa na diha. Ang paruson ti karon. Sus! Grabe agad ang ikaduhang asawa si imuhang papa, inday, oy! Pwede, bati agi ito batasan. Batig batasan. Ngano gud nga dili ka nila isalo sa pagpangaon? Ari man noon ka nako. Unsa man ka dinhi? Maid ka? Nga anak ka man ni papa nimo? Ang tinuod nga tag-iya ni ining balaya? Okay naman ako, Ate Daria. O dili sila gusto. Ha? Unsa lay okay god? Dili ka na maayo oy. Makalagot na gina sila pa. Unsay makalagot na sila ha, Daria? Ay, ma'am! Ay, kuan ma'am, makinig kitong, sila god, ang mga silingan ba, makalagot kaayo. Ha? Pagtarong ha? Ah, niya na nga mo mga bulingon. Panlaba mong duha, ug pagkahuman, panglimpyo mo. O gusto ko nga inig uli na mo, limpyo na ang bay, ha? Hoy, nakasabot mong duha? Ay, asa man di ka mo, ma'am? Oh, mag-mall kami si Clarice. Mananaw kami sine. Oh. Ma! Grabe ha, ah! Halos kada adlaw. Masige man og mall. Sige og tan-aw og sine. Wow! Gasto pa mo sa dili niyo hinaguan. Eh, paita! Ate Daria, manglaban na ta. Manglimpyo. Aron makastudy na ko ini kahuman. Ay, unsa? Ah, ay, iday, day, day. Lakaw dito sa ibuhag kwarto ni ma. Pagtuon. Pasag di na lamang ko dinhi nga ako'y manlimpyo. Pero basin kasab-an na sad ko. Pasakitan na sad ko nila. Nga, unsa man nila pagpasakit nimo? Nga, mananaw man kato sila og sine. Dugay pa man katong mauli. Busa, dili sila makakita nga ako ra ang nanlaba, ako ang nanlimpyo. Ate, O, mga sige na, lakaw na dito. Pagtuon na. Maayo kay sayo ko na human og study. Natabangan ako sa Ate Daria og panglimpyo. Agay! Agay! Ay, ay, eh, Halang tikuwang, natumba. Lolo! Lolo, naunsa ka? Kasakit sa akong tuhod. Eh, Dali! agay. Barog, Lolo! Barog! Dali! Salamat, day. Agay. Ang akong karumata. Oh, Bugat man ko akong kargas karumata. Naglisod kog handos. Maong nalupog ko. Hala, nasamad imong tuhod, Lolo. Dali, Lolo! Tampalan nako imong mga samad sa tuhod. Uy, di Clara! Ala pastila nimo ay! Nganong gipasulod man imong tigula nga. Uy, ay nako, hala! Pwede man hugawa. Nanimaho pa. Ate Daria, luoy kaayo, uy. Nasamad iyang mga tuhod, oh. Akong tampalan. Oh, salit, oy, oy, di Clara, oy! Wala pa tuon ako patay. Patay na kita nito. Ako yung kung maabtan ni siya nilang Ma'am Sabel. Na, makasapaan yun mi ini ba? Eh. Ay, kahapdos. Antusa lang, Lolo. Natambalan na nako ang imong mga samad. Di na namuduko. Salamat kayo, Day. Kabuutan mo. Way sa payan, Lolo. Ah, kitong iyo? Makalakaw na kayo. Sige na. Kay basig maabtan mis mo ang amo na. Malintian kami ni ata. Oo, Day. Mulakaw na ko. Lolo, Lolo, tay pasa maglisod man kag barog agakon ta kabi. Deklara, deklara. Uy, usa ka ba? Ayaw pagduol niya. Hugaw kayo siya. Sakti lang ate, maligo raman ko unya. Dali, Lolo, dali. Ihatod ta kas imong kariton. Salamat, Day. Wa jud ka hugawin ako. Wa ka bahuin ako. Kaputi sa imong kasing-kasing. Angay kang hatagan ug daghang grasya sa Ginoo. Dali na, day. Oh! Lolo, kaya na nimo ang paghandos ining imong karmata, Lolo? Oo, kaya na nako, Day Clara. Ni aday oh. Dawatan ning gamay na kong gasa para nimo. Munyika nga dako. Uy, day, day, day. Day, ay, ayaw ka nagdawata, ha? Uy, pastilan hugawa sa dana munyikahan. Ay! Ligua lang na siya, Day Clara. Munindot lang na siya. Uy, wow, ha? Ha! Ligoon, yun! Oo, siyaran kita, ah. Tawa kay ligoon. Sige, Lolo, ako ning limpyuhan. Patay! Patay, patay! Niya na sila si Ma'am Sabel! Kinsa tong tigwang? Ah, akong gitabangan, Tita Sabel, kay natumba unya na samat ang tuhod. Ew, kadirtya nang imong gikunitan nga monika, oy. Animal! Kahugaw ko na ng munyika gigunitan nimo! Ilabay na ha! Buiset! Ilabay! Let's go, darling. I need to rest. Let's go, darling. I need to rest. Ya, ya ka lang. Ang manika, panito na ako. Na, ayaw na lamang ka na punita. Ilabay ka na. Hugawas na ana, inday. Ay! Ako ning limpyuhan, Ate Daria. Ah, ha? Nana, dalapan na nako ngayong si Nina ug nabrasa na sad nako ang munyika. Malimpyo na gyud ka. Iyang buhok. Shampoohan ako. Oy! Hala! Gisampuhan mo gyud imong buhok, inday. Aron matangtang ang hukaw, ate. Uy! Hala! Kaitom sa tubig! Hugawa gyud ana, oy! Limpyuhan gid din ako og maayo, Ate Daria, oy. Yun na pa. Ang mga mata nito munika ba? Mura lagi tinuod sa? Ha? Oh! Hala! Kagwapa gud ining munika ha, deklara nga imo ang nalipyuhan ang ihag mga na ay mga naong ay hag nawong ba? Ingon bitaw ko nimo nga malimpyuhan ra ni. Natangtang man gani ang tanang hukaw o. Awa o, o awa limpyo na kaayo siyag naong sa. Ug ang buhok, ate, tan-awa, mura og tinuod, lumoy kaayo. Hala! Bitaw na! Ay, alala, kagwapa na gyud niya day. Limpyo na sad kaayo. Unya, kaysa may ngalan nitong imuhag munika. Nganli na yun siya. Mura pa og imong bibe. Di na ko siya baby, Ate Daria. Ha? Siya man din mo na siya. Siya ang akong Mama Claire. Unsa? Mama ni mo, Claire? Oo, ako siyang tawgon nga Mama Claire. Ah, atay pa, tay pa, tay pa, tay pa, ha? Ah, okay ka lang, deklara? Naday munyika nga tawgon og mama. Nga kasagaran ang munyika tawgon mo gina og bibi. Dili mama oy, bibe. Ganahan man ko tawgon ako nga akong munyika nga Mama Claire. Aron duna na ko'y kauban sa kong pagtug, sa kong pag-eskwela, sa kong paglakaw. Og duna na sad unyay mulaban nako og daog-daogon ko. Unsa? Ingon man sila nga ang tinuod nga mama, may mulaban nimo labi nagdaog-daogon ka. Wish baya na ako, Ate Daria, sa Christmas nga mobalik ang akong mama. Day Clara. Ay, kuan, ba kining patay nag-ibuhag mama. Dili nagigatos siya mo balik pa, oy. Pero wish na ko ni Santa Claus inigbalik kanang gusto nako nga ibalik niya nako ang akong mama, ate. Hala, no? Pila naman katuig nimo na nga wish, Day Clara? Hangtod karon ay wala gihapon matuman. Giuban na lamang ko. Og wala pa gyud matuman ang ibuhag wish. Kay lagi, wa na day. Patay naman to iwag mama, dili na ka tumabuhi pa. Pero naglaom pa man gihapon ko nga mobalik si mama nako, Claire, inig Pasko. Unsa? Ay, sure day ay. Basta kay wa pa ko kawat og paglaom. Mobalik si Mama Claire nako. Iya kong tabangan, iya kong panalipdan, labi na sa pagdaog-daog ni Tita Sabel nako. Day Clara. Wow! Kaputi na sa sininang ako nalabhan, nawa ang hugaw. Hoy! Unsa ni mo gibitbit? Tita, sinina sa kong munyika. Munyika? Kadtong hugaw? Oh, pero limpyo naman siya. Ni anakan ni ang iyang sinina, oh, limpyo na kaayo. Oh. Kaputi tuod? Limpyo na? Pero wa ko ilabot ana. Ha, bigani be. Dali na kog tubig bugnaw sa kwarto. Oh, Tita Sabel. Magdali ko, magwaon na ko og tubig. Dayon, sulupan na nako si Mama Claire ining iyang sinina. Niya na ang limpyo ni mong sinina, Mama Claire. Awa o, nindot no. Ako na ning isulob nimo ha. Wow! Naan na, nasulob na. Kanindot na niya tan-awon. Ay, ang iyang buhok. Sudlayo na ako. Mama Claire? Gwapahan ni mo, Mama Claire. I miss you, Mama. Kimingaw na kaayo ko nimo. Salamat nga nibalik ka nako, Mama Claire. Salamat kaayo. Hala, nayabag naman tingali itong akong alaga, si Inday Clara. Di ka takantahan mag-iyag bunyika. O gitawag niya og Mama Claire. Hala, pastila no! Ako na! Na! Agbatag salbahis ay gidukol si Clara. Ako maning Mama Claire. Anong kuhaon man nimo? Ako na na! Ganahan man ko ana! Ako ning Mama oy, ako maning. Ang pinagina ba? Ayaw pa! Ayaw! Ako man ang mama! Ako na ni kay ganahan ko! Ayaw, Clarice! Mama man na ako! Unsay mama nimo? Munye ka ni, ako na ni. Ayaw lagi! Ambi lagi na ba? Ah! Ambi lagi ni ako lagi ni ako na ni. Lagi ako maning Mama Claire! Bunyika na bunyika ni Clara! Sakit ako no. Ayaw lagi na hilabti ka iya, habag ka na! Ako man na! Ganahan ko ana! Mama Sabel! Nawal wala! Wala patay na! Nihilab na! Ako maning good! Ano ni? Ang Nausa ka, Clarice? ka na ako! Gikuha ni Clara! Ang nimo. Ako na na, ganahan man ko ana. Busa ako na na. Clarice, Clarice, hilom na, hilom na. Clara, kato ba na mo niya ka nga hugaw kayo? Oh, ako man ni. Kilimpyuhan ako. Ako ning Mama Claire. Oh, uy, animal ka! Ayoko pa dungga sa inahan mong dugay na namatay, ha? Buset! Oh, Mama, ako nang Monica. Ako na, Mama Sabel. Clarice, ayaw pagunit ni anang munyika, ha? Kay basin og duna na yung bacteria. Ah, ganahan man ko ana. Ay, ayaw lagi. Okay, magpalitag munyeka. Mas dako pa ni ana. Ah, ganahan lagi ko ana. Ganahan ko. Ako nang Monica. Ayaw lagi ako ni. Clarice! Ako Clarice, gusto na! Ganahan lagi ko ani. Ako man. Hala. Ay, naku! Hala! Wala ka! Hala, hala, hala! Naputol ang kamot sa munyika! Bakit ka? Giputol ni mo ang kamot sa akong Mama Claire. I don't care. Salbayes ka! Salbayes ka! Animal! Hilom na! Agay! Gisagpa ko ni mo! Hilom, ha? Animal ka dya! Ayaw, sigit-sigit ang akong anak, ha? Animal ka yun! Mama Claire! Ayaw lagi ko padunggan ni anang nga sa imong inahan! Ah! Ah! Ginoo ko! Gusto na itan, Ma'am Sabel! Gusto na! Agay! Sakit, Ate Daria! Ay, salbahe! Sige ni mong fake nga inahan. Ay! May pagkasama si mo hagwait. Oh, nga gisagpa niya. Okay lang, Ate Daria. Makaya ra na ako. Tay! Isumbungan na siya si mga papa, oy! Dili ko, Ate Daria, oy. Ay! Dili na ganin ako makaya, no? Ako pag yun ang isumbong to papa ni mo ba? Ako isumbong! Ha? Ayaw lang, Ate, uy. Basig unsay may tapo kang papa ug masuko siya kang Tita Sabel. Ha? Uy, ano naman doon na may mahitabo ni papa ni ma? Basta. Di ko gusto nga masuko si papa. Nahala! Ay! Nasigo ay diha ka una, kay manlimpyo pa ka. Sige, ate. Si Mama Claire, ang akong munyika. Naputol na ba ang kamot ato? Kuhaon ako. Mama Claire? Hala! Ha! Ang iyang kamot! Nabalik ng iyang kamot! Pero, kinsa ang nagbalik sa iyang kamot nga naputol man ni kay gipira ni Clarice? Dili man ako deklara. Ay, kita bitaw kang gitambalan ta ka. O, kusa pa. Ay, dili siguro ka mo balik sa kamot ni ana. Ay, lisod kaya. Kinsa kay nagbalik sa iyang kamot, no? Oh, deklara? Sure ka nga. Dili ikaw? Nangutana bitaw ko nimo, Ate Daria. Ah, sige ate, mubalik na ko sa akong kwarto. Sayo pa ko mumata ugma, klase man namo. Monday naman ugma. Ay, sige. Sige, day. No? Hala, kuya, God. Nabalik ang naputol nga kamot sa bunyika? Pero, kinsa man kaya ang nagbalik sa iya kamot? Aray, ang akong kamot. Ay, kasakit. Ang akong kamot. Sakit kayo, agay. Hindi din ako maliyok, ma. Daria! Daria! Mama! Yes, ma'am! Ayaw sa auto pagdali! Kaya doon ako si Clarice sa ospital! Pagdali, Daria! Ah, Mama, sakit kayo! Tita Isabel! Tita, naunsa diay si Clarice? Tawa na, animal! Dali na, anak! Dadungin ko sa ospital! Dali! Naunsa tong kamot ni Clarice? Nagbitay man to. Mura magnabali. Mo school na ko. Mama Claire, dinhi lang ka sa kong room ha, kay mo school naman ko. Bye, Mama Claire. I miss you so much, Mama Claire. Doon lang ko sa among classroom. Maayo kay sayo ko maabot, wa ko malate. Naunsa gyud ka tong kamot ni Clarice no? Pwerte ra ba niyang hilak, gisakitan siya. Ang akong mga classmate. Mga tawa man na sila, uy. Clara! Ay, Dan! Ikaw di ay na. Sa'yo lagi ka. Wa ka malate na? Kipukaw man kong mama. Clara, nganong nagdama kag munyika dinhi sa school? Munika? Hain man. Kana dahil naa sa imong backpack nga bag sa likod. Unsa man day na? Ha? Oh. Hala, ang akong Mama Claire, niya sa kong backpack nga bag. Ah, naglipog yun bitaw ko, uy. Anong naaman na siya sa kong backpack? Bot nimo ipasabot nga dili di ikaw ang nagbutang ana diya sa imong bag. Dili. Binuang sa nang imo eh. Tinuod bitaw. Nganong niya ka ni siya dining ang kipilin man ni nako siya sa kong room. Unsa? Sure diya oy. Hapit ng Christmas party na to. Gift na ko ha. Ngi, ako'y mangayo ni mo oy kay dato mo. Dato man sa lumugod. Abroad ko lang imong papa. Gimingaw ko ni Papa. Ha? Gimingaw ko sa kong papa. Labi na sa akong mama. May gani kito na ko'y munika nga giisip na kong akong mama. Ngi! La! Kuya, wagod ni mo gud. Munyika, giisip ni mong imong mama? Paranoid! Wow, ha? Maman mo yung munika. Paranoid ka. Oh, Hoy, hoy! May mo ba? Ayaw ko na mo panghilabutin eh. Ay, pagkuya mo na yung diferensya ko, takay. Oh, tarong mo ah! Dan, Dan, pasati na sila oy. Ayaw na sila patuli. Paita, oy. Manghilabot man. Dan, pauli na ko ha. Sige, bye-bye. Magdungan na lang ta. Ah, okay. Tana. Dali na. Hala, naunsa na diha. Clara, tanawa. Kadto man ang lalaki na si Ricky. Kadto nagani mo pahinawid. Buang, na tanawa. Hala, naunsa na siya. Nagdagandagan. Og nagligid-ligid lagi na siya sa lapok. Ala! Murag na buang siya. Nabuang si Ricky. Ah, unsa? Mao na Ate Dari ang nahitabo sa school. Nahipong ko si Ricky nga nagngana ko paranoid. Nabuang manuon. Kuyawa god! Ug nahipong sad ko kung nganong nasa akong backpack nga bag si Mama Claire. Mama Claire! Ay katong gibuhat bunyika? Oh, ako man ning gipilin sa room nako, ate. Nahipong ko, nasud siya sa akong bag. Katunga ra gud ang iyang lawas nga nasud kay dako man. Mao tong gikataw-an ko sa akong mga classmate nga nagdadako og munyika. Sure diha ay, deklara. Laki Ate Daria, hibong kay ko. Dito ra gud ni siya sa akong room, ako kuning gibilin. Hala, oy! Sure diha day ay! Nahadlok ka noong ko na gibuhat bunyika, oy! Ha? As in, wala jud ka magkabalo nga naa siya sa ibuhag bag. O lagi Ate Daya, wa ko maybaw. Og wa ko sultihin ni Dan nga akong classmate nga naa di siya wa jud ko kaybaw. Unsa? Katugon na kaayo ko. Pero wa pa man ni mahuman ang akong i-report ugma. Eh, dukaan na nako eh. Matuog lang sa ko. Masayo lang kong mata. Magpa-alarm ko. Hain naman is Daria. Natuhog na tingali ay. Kapuset. Yan bang napiang man ang kamot ni Clarice? Kung wa man ta siya mahug ug matumpa. Kapuset pa ya, oy. Magkalagot. Ah, kinsa to? Ah, dunay taong nilabay sa akong likod. Ah, Daria? Ikaw ba na? Wa may laing tao din sa sala. Pero, tunay kayo nilabay sa akong likod. Ah! Kabugnaw sa hangin nga. Oh! Tao! Kinsa ka? Kinsa ka? Nga na dili ka ba motingog, ha? Kanahan ay. Daria! Hanggaw ka, ha? Ay, ito suga. Nga na dili ba ka motingog? Ah! Ah! Wait, how? Pero ganina nga ngikit pa. Doon na gyud tao diha. Nagbarog. Pero karon nga siga na ang suga. Wa na'y tao? Ay, hala, oy! Doon na lagi ang Pasko. Agkanta sa mga radyo, sa FM station, mga Christmas song na. Ay, wow! Malipayo na sa mga tao kay Pasko naman. May pa sila. Malipayon sila basta Pasko no. Deklara? Maayo pa sila, Ate Daria, kumpleto ang ilang pamilya. Doon na sila'y papa, doon na sila'y mama. Pero ako, Ang deklara, muuli ba si Papa nimo inig Pasko? Pero si mama. May untag mo balik si mama. Ate Daria. Gigakos niya maayo ang bunika. Nga nang gidanga, gihagkan pa ganiya. Ay, kaya istin pa tao. Ay, nagpagyan siya sa iyang inahan. Wish na ko nga inig Pasko. Naa si Mama Claire. Deklara. Lingawa sa mga bata nga nanganta na masko. Okay, let's go, darling. Come on. Hala, sila man tong nang lakaw. Di na sad ko nila kuyukuin. Ay, kamalipayon gid ni Clarice nga naa si mama. Ako kanus ako ko dunay mama. Maayo unta og makasulti ka munyika kong mama kanang moingon ka nga, "Clara, I love you, anak." Mama Claire, gimingaw na kaayo ko nimo. Balik na ko, Mama. Balik na ako. Ay, nakapugnaw sa hangin. Ay, katugnaw. Manyika na akong mama. Kaksunta ka. Kitugnaw ko. Oh. Hala! Hala, manyika na akong mama. Nikanta! Mukanta niya ni siya. Oh. Nagkilak-kilak ka ako. Palibot. Wow! Ano man eh? Ano man eh? Ah, kaso! Kaso! Malipong ko! Nga... ning lugara? Wow! Ka-green sa sagpot. Ah, ang mga punuan sa kahoy. Wow! Wow! Kapuwas sa bunga sa kahoy. Murag apple? Wow! Duna pa kay butterflies. Kadaghan! Mga langgam! Kanindot! Asa ning lugar na? Mga duwende? Wow! Ka-cute nila! Nagpaingon sila nako! Hi! Hello! Kamao! Kamao! Ha? Hello! Ah, hi! Yun! Hi! Yun! Hi-ho! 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 Nanayaw sila. Galirongan ko nila. Makalingaw kaayo sila. Ang bulaklak! Ka-cute! Ka-cute nila. Oh, kinsay Santa Claus! Si Santa Claus gyud! Tinuod gyud! Kumusta, Clara? Nakaila ka nako? Dali, sakay, ug isuroy ikaw sa akong paraiso. Come on, Clara. Sakay na. Wow! Kanindot sa palibot! Colorful kaayo! Mga bata! Daghang bata diya sa ubos! Mga sama kana sila nimo. Adunay mga wish nga hangtod karon wa pa matuman. Ha? Musud kita sa akong palasyo. May ipakita ko kanimo. Hinungdan kung nganong hangtod karon wa ko pa matuman ang inyong mga wishes. Oh, ho. Wow! Palasyo ni Santa Claus kanindot! Colorful kaayo! Nagdamgo ko! O tinuod ni? Ang tanan adunay kamatuoran, Clara. Oh, ho. Santa Claus? Unsa ning lugara? Ang mga duwende o busy kaayo sila. Duna sila naglupad-lupad sa ibabaw. Duna nagdagandagan sa ubos. Ug unsa nang mga TV sa bungbong kadagan? Oh, ho. Mga monitor ka na sa tibuok kalibutan. Ha? Mga nagkalain-laing lugar, diin makita nila ang mga bata nga nag-wish kanako. Ah, Dinhi makita mo ang billions of wishes. Ug kana ang rason kung nganong daghan pa ang wa kumatuman nga ilang mga wishes. Tungod kay daghan kayo mo, oy! Dili kaya ng powers ko. Oh. Unsa? Oh. Nakita nimo billions of monitors. Mga bata nga nag-ampo, natug, nagdamgo, naghangad sa langit, naghilak, nagkatawa. Oh. Kana silang tanan, nag-wish na silang tanan sama nimo. Nag-wish sila. Og hangtod karon, wa ko pamatuman ang ilang mga wishes. Ang ilang mga gipangayo kanako. Tungod kay nag-iisa lang si Santa Claus ug medyo tiguang na. Ho, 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 ho. Kaluoy diay nimo, Santa Claus. Mao diay nga hangtod ron wa pa nimo gituman ang akong wish nga ibalik nimo ang akong Mama Claire. Ayay, pagkalisod gyud sa imong wish, uy Clara. Pero, ho, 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 ho. Way posible kang Santa Claus? Your wish is my command. Ho, ho, ho. Tinuod, imong ibalik nako ang akong mama. Oo, pero lisod-lisod gyud ang imong wish nako eh. Di na siya basta-basta ihatag. Adunay mga kondisyones ang imong wish, Clara. Ha? Kondisyones? Unsa man? Sige, buhaton nako. Unsa man na, Santa Claus, para lang gyud mabalik nako ang akong inahan. Sigurado ka ba gyud kay imo ni buhaton, Clara? Bisan pa og nagkahulugan kini sa imong kalipay uban sa imong gimahal mong amahan? Ha? Kung mapakyas ka ining tulo ka tahas kay pabuhat ko kanimo, mawa sa hingpit ang imong amahan sa imong kinabuhi. Unsa? Mawa nako ang akong papa? Hu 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 hu. Kana og mapakyas ka. Dili ko gusto nga mawa ang akong papa. Pero di sad nako matuman ang imong wish kanako, Clara, nga makauban mo pagbalik ang imong inahan. Oh. Lisod kayo ang imong wish, Clara. Ibalik kanimo ang dugay ng namatay mong inahan. Lisod kayo na, oy. Pero sa gikaingon ko na, way imposible kang Santa Claus. Pero kinahanglan nga duna kay tahas nga mulampos ka aron matuman ang tanan. Oh. Gusto ka man kaha nga makauban nimo ang imong inahan? Oh. Unya, usay plano mo, ha, Clara? Buhaton mo ba ang akong ipabuhat kanimo, Clara? Ha? Unsa ang tulo nga imong ipabuhat nako, Santa Claus? Ang una nimong tahas, mao ang goodness. Ang pag-usab sa batasan sa usa ka pati o batasan nga bata. Ha? Ang ikaduha, mao ang kindness. Ang pagpahumog sa kasing-kasing sa usa ka inahan. Ug ang katapusan nga tahas nimo mao ang pagmahal o love. Kinahanglan nga mobati og pagmahal ang usa ka inahan nga way gugma sa iyang kasing-kasing. Untop alas 12 sa may 5 sa Pasko, matuman mo ang imong tahas aron makauban mo ang imong inahan. Oh. Sultihi ko, buhaton mo ba ang imong tahas? Ang akong ipabuhat kanimo, aron ikauban mo na ang imong inahan. Pero og mapakyas ka, timan-i, mawa sa imong kinabuhi ang imong amahan. Nahadlok ko, oy. Og di nako matuman ang tanan. Kay mawa ang akong amahan. Dili ko higala. Di na lang ko mangandoy nga mabalik nako ang akong inahan. Oo. Oo, dugay na ko nga nangandoy nga makita ko ang akong inahan. Mabalik siya nako. Magakos, makauban. Pero dili sad ko gusto nga lakip ang akong amahan. Mawa nako. Clara. Mahal kay nako ako, Daddy Sandro. Bahala nag di na ako makakita pag-usap sa akong inahan. Basta di na ko isugal ang akong amahan. Dili ko Santa Claus. Hu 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 hu. Pagkanindot o kasing-kasing bata, na-impress ko sa iyang gisulti. Mas pilion pa niya nga dili na lang makita ang iyang gikamingawan nga inahan kaysa isugal pa niya nga mawa ang iyang amahan kung dili niya matuman ang akong tahas kaniya. Hu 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 hu. Pagkabuutan nga bata. Ni ako. Ni ako sa kong lawak. Nabalik na ko. Pero nganong nabalik man ko? Ay, buntag sa'yo! Gisapot na sa ag tiger! Grrr! Lami akit-kiton sa kanahan, ay! Ate Daria. Ay! Kanding nga dunay bangs! Ate Daria, sad oy. Hala! Inday Clara! Inday Clara! Niara day ka! Ha? Ay, salamat in taon nga ni Akara! Abi ba na ko og asa nakapaingon, oy? Nga nilayas ka na! Dili na ko anak ni Daddy Sandro. Hala, Ate Daria. Animal! Ngano gihilapan nimo nga akong messenger? Sulti ko sa tinuod, Mami. Dili na ko anak ni Daddy Sandro. Ah, anak ka ni daddy nimo Sandro, oy! Ate Daria, unsay Ani, pwede balo na pasabot siya. ani? I hate you, Mami. I hate you. Animal kang bataa ka! Hala! Hala! Hala, ate! Musukol ka na akong bataa ka, ha? Animal ka, ha? Isip ka! Ha? Mami, gusto na. ka na! Sakit na kayo. Wow, sakit di ay, pero musukol ka! Ha? Tumagon lang ko nimo, ha? Tita Isabel! Tita, gusto na, tita! Ayaw pag-apil-apil ni animala ka! Ah, Clara? Gusto na, Tita Isabel! Luoy na kayo si Clarice, oh! Animal! Di ka naman lagi! Di ka gikan, ha? Animal ka? Lakip ko gikasab-an ko sa imong amahan tungod sa imong pagkawa! Dali, dire, dire! Agay, dire! tita! Nga buhok, tita! Ay, ma! Gusto na naman! Ayaw pag-apil-apil ni animal nga maid! Maid ka lang din, ha? O ikaw, busit ka sa akong kinabuhi. Ikaw na kaingon kung nganong nasayra ni Clarice nga dili siya anak sa imong amahan! Ha? Ha? Animal ka, ha? Imong ipasakitan ang bata, ha? Ha? Ay! Ay! Animal! Animal! Animal ka! Ah! Ah! Sukol ka! Sukol ka! Niya pa! Ay! Ah! Ay! Animal! Mami! Dali! Dagan lagi kang animala ka! Clarice! Clarice, okay ka lang? Clarice! Clarice! Agay, kasakit. Clarice, ayaw na pagbarog. Hain ko. Gidaka na mo ni Ate Daria dinhi sa ospital. Grabing imong mga punog tungod sa gibuhat ni Tita Isabel. Akon siya. I hate her. Clarice, ayaw pagsultig sama ana. Di man iimo siyang mama. Ba't namakak siya? Dili dahil si Daddy Sandro nga akong amahan. Dili niya. Maniglagot ko niya. Di na kumuila niya nga akong inahan. Clarice, di na maayo. Bad na. Ayaw kong tudloy kung unsay akong buhaton ha. Ay, kanahan, kanahan ni bata ka na. Ay, galing suko-suko di ana. Buti ay mo butasan. Ay! Masalamat kay Clara, gitabangan ka. Gidala ka dinhi sa ospital. Oh, Kay ang mo'y puangon ni mong inahan. Uy, ambot, ug asa to paingon, human ako bunal-bunale. Oh. Mao na diha. Mapasalamat kay kanahan na ka nga namugos si Inday Clara na kung adatong ka dinhi sa ospital. Kay patay ka na unta. Uwa ka pa niya dad dinhi sa ospital. Nganong gidapa man ko ninyo din eh. May pagipasagdan ko ninyong mamatay. Uy! Clarice, mahal ta ka. Igsuon ko. Igsuon. Dili ko nimo igsuon. Di ko anak ni Daddy Sandro. Dili, dili. Bisan pag dili ka tinuod nga anak ni Ate Sandro. Pero mahal ta ka. Kay igsuon nga tinuod ang akong pag-isip nimo, Clarice. Mao na, mahal ko ikaw, Clarice. Bisan pag wa ka mutahod na ako isip imong magkuwang o igsuon. Pero mahal ta ka. Maong kisabot ta ka. Mao na, mao na. Husto si Clara, Clares. Bisan pasbati nimo ganing batasan. Tungod sa pagpadako sa salbahis mong inahan nimo, bisan pagpasakitan nimo si Inday Clara. Kay ka wala kay respeto niya nga magulang nimo. Pero nagapaubos og gisabot ka ni Clara. Tungod kay mahal ka niya. Giisip ka nga tinuod yun niyang igsuon. Ako saksi ko ni Ana, Clares. O gani, dili ko mutuo nga bati ka gyud og batasan. Butan man kay Inday. Butan kay Inday Clares oy. Ako gud napadako kaninyong duha ni Inday Clara. Ang ikaw pagkapasalamat di, Inday Clara. Kay bisan pas bati di mong batasan nga ipakita mo kaniya. Sa imo pagpasakit kaniya, itabangan gihapon kang Inday Clara. Leave me alone! Clarice. Napalit na lang ko din sa bay. Pila na kaadlaw nakalapay. December 24 na ron, di ba? Oh, pila na lang ka oras, Pasko na. Pero wag nagpakita na ako si Mami Isabel. Clarice, Maayo pa ka. Bisan sa akong gibuhat nimo sa una, gipasakitan ta ka, gibuli ta ka. Pero niya, ikaw nag-atiman ako. Nauwa ako. Clarice, igsuon ta ka. Ug mahal kaayo ta ka. Ate Clara, pasaylo ako. Kisangpit ko nimo ka, Ate Clara. Pasaylo ako, ate. Pasaylo ako sa akong mga sa nimo. Pasaylo ako, Ate Clara. Mga nangahog. Oh. Hala! Snow! Snow tuon. Kabugnaw. Nag-snow sa akong room, Ate Clara. Kabugnaw! Oh, Clarice. Pero, ano man ni? Nganong, Ooh-hoo-hoo-hoo-hoo-hoo. Goodness. Ooh. No. Gusto, ang unang tahas ni Santa na ako. Santa? Tahas? Dili, wa ko masugot sa iyang tahas na ako. Pero nga naman eh. Ngano ni? Anak? Clarice? Oh, Mami Isabel? Ay, pagduol ako! I hate you, Mami! Clarice. Clarice, nahibaw ko. Nga nasilag ka na ako. Tungod sa akong gibuhat nimo. Sa akong pagtago sa kamatuoran nga dili nimo tinuod nga amahan si daddy nimo Sandro. Nga bunga ka sa mapait na kong kapalaran. Biktima ko sa rape, anak ko. Ay, tinuod ka na. Tinuod ka na, Inday Clarice. Deklara. Maong naingon ni Ana ang nga bati ug batasan kining karahan. Kay nabiktima man siya. Rape sa driver ninyo kani adto. Ay, kuan, ang istorya man god. Mga maid kaming duha ni Isabel dinhi sa bahay ninyo. Buhi pa ang imong kinahan, Clara. Maid na ko dinhi. Ug sa diha namatay ang imong inahan sa pagpanganak niya nimo. Kami si Daria. Ang nag-atiman ninyo ug sa imong amahan nga perming naghubog. Pero nasuko ka na ako ang driver ninyo nga naibog na ako. Nagselos siya. Ug gi-rape ko niya. Ug mao nang ikaw. Ikaw, Clarice, ang nahimong bunga sa iyang gibuhat nako. Tinuod ka na! Tinuod ka na, Clarice! Hindi, Clara! Mao nahimo kitong salbahes kay nabiktima man gud siya sa rape. Pero uy, buutan kay si Isabel kani adto. Siya ang nag-atiman nimo, Inday Clara. Pasaylo ako, Clara. Pasaylo ako, anak ko. Clarice. Pasaylo ako ninyo. Mami! Tara! Niluhod ka, Sabel! Ayaw pagluhod, Ma'am Isabel. Barog, gipasaylo tanak ka kani adto pa. Clara, gisampit ko nimo, Mami? Mami ta ka, Ma'am Isabel. Tungod kay asawa kang Daddy Sandro. Ug mahal ko sa ikaw, Ma'am Isabel. Oh, Clara, pagkabuutan mo yun. Clarice, Clarice, anak, pasaylo ako. Pasaylo ako. Mami! Oh. may nangabli nako. Kini ada imong tanan diri. Sandro! Daddy! Daddy Sandro! Oh. Dad! Sabi sa ako niya ako sa Pasko. Ha? Christmas! Christmas! Ano man yun? Labi na nagong ako pangas. Ang goodness, kindness, ug love, natuman ako. Nabalik na ang kamalinaw ug pagmahal sa among pamilya. Pero wala lagi Pasko. Ginoo ko, Pasko na, pero dili ko gusto nga mawa na kung ako amahan. Dili. Santa Claus! Santa Claus, hain ka! Pakita na ako! Nga naman eh! Huwag ko masugod sa taas, pero nganong naa man ko'y taas? Santa Claus! Nahadlok ko! Pasko na! Huwag ko matuman ang akong taas tungod kay wa mag snow. Buot pasabot pakyas ko. Ug mawala ko ang akong amahan. Dili ko masugod, Santa Claus. Dili ko pagkanig ko ito. Ikaw. Clara, anak ko. Mami na kong munyika ni sulti ka. Ah, kasuwaw. Clara, Nia, mibalik na ko. Ikaw ni Mami. Mami, Mami Clarence. Mami. Ayaw paghilak, anak ko. Balik ka. Balik ka, buti pasabot ka nilampos ko sa kuntaas. Nilampos ko kay nibalik ka, Mami. Mibalik ko kay mo imong wish sa Pasko. Oo. Mao na akong wish nga makita ta ka. Nga mabalik ka na ako, Mami. Nalipay ko, anak, nga natuman mo ang imong taas. Oh, natuman mo ang imong taas. Mao niya, nagpakita ko kanimo. Apan, dili mo ako makauban hangtod sa hangtod, Clara. Oh. Ha? Pero, mao man ang among sabot ni Santa Claus. Pagkauban ka na ako hangtod sa hangtod. Mao man ang akong wish. Oh, Clara. Pero wa na'y patay nga mobalik, anak ko. Wish man na ako. Gituman ako iyang tahas. Ni anak ka, Mami, ayaw kong biyae. Ni anak ka na ako. Clara, ni ara ko kanimo kanunay. Uban ko nimo. Wa ko mawa. Naal ko kanunay. Kaniadto pa. Na ako sa imong kiliran. Na ako diha sa imong kasing-kasing, anak. Oh, mga ayaw ka kuul. Kay bisag dili ko nimo makita. Pero mabati ko nimo. Kay na ako sud sa imong kasing-kasing. Nag-uban-uban kanunay. Mami. Salamat sa imong pagmahal, anak. O karon malipayon akong makig-uban sa atong labaw makagagahom. Mami. Timan-i kanunay. I love you, Clara. I love you too, Mami. Na ako sa imong heart, anak. Na ako kanunay makig-uban kanimo. I love you, Clara. I love you so much. I love you too, Mami. Mami Clarence. Mami. I love you. Clara? Oh, dahil si Mami Clarence to, ana. Wala. Ha? Ah, nakita na ko si mami mo. Oh, Dad. Pero to ana siya sa heaven. Matod niya, niya si pirmi sa akong heart. Yes, anak. Diya sa pirmi sa atong heart. Di na siya mawa din eh. Hangtod sa atong kamatayon. Daddy Sandro. Okay, let's go. Andam lang pagkaon. Yes, Dad. Si Mami Muñeca nangidhad na ko. I love you, Mami. Ang butan na bata. bata, mga kasama na tapos kung aso ninyo ni si Manaw ng Araguluhan. Wish ko sa Pasko, mama ko, dinilang sa mga asoy ni Kuya Gulyat kinintanan. Talit ka nato sa RMN Drama. Aniya kita'y pangutana. Kinsa may nga ni Santa Claus? Ha? Mao na diha. Kinsay nga ni Santa Claus, mga bata, mga sama. Hala tubag, kinsay nga ni Santa Claus?